Guys, welcome to my vlog. Karon di ay padulong karon sa Tabahuan. So biyahe na pud pa Cebu. Duty na sad. Libon kayo. So karon di guys, may buntag ninyo di agan. Dong ako duty. Na mana mo sapa. Libon ikong agian. Pasangan. Init sa panahon ay dagol. Muli mo kaw. Muli mo enggak. Mana ko mga ero. Mukuyog na. Basta padong ko majote. Ato merkado, mukuyog na. Ihato jud ko na nila sa highway. Mana si binangkal ka ng puti. Ang brown mo na si dagol. Tayo nagduwang-duha. No. Napay usa si ko anak binangkal hindi ki mga panganak kong mga ero pangahan pa lang busog na ka. Actually di ginakuha ang ero kuha gina mga iyaan kang mama yeah. Sa karon always naman na sa magstay sa balay tas nanak ko sa buntod. Sa buntod guys. So ito makita niyong balay na blow kana bitaw sabi dapit kana bitaw kana mana mong balay na blow nga trapal. So mga almost 30 minutes lakaw ni mo gikan sa highway doon sa Mambalay. So sa karon gani nagsugod ko vlog na naman ko sa Libon, sugod ko ni video ha pero ako kasugod og video sa mo agyutikan balay. So mga 30 minutes mo siya lakaw gikan sa highway doon sa mo kutas manggali. How much more kung dili ka anad samot na nainit pa kaayo. So agin sa kog libunan tas diba guys nga niya akong magian kada padong ako duty yung anik ang feelings kung malayo na sagka labi na sa imong anak kaya saman kinangalam tag kwarta para pagkonsumo bay sa mga needs sa mga lipangandoy ng pamilya. So hapit na ko sa highway guys na highway naman na unahan. So dali lang ako tapos na akong vlog. So please ako subscribe guys para makatabang sad mo, then like and share na lang sad, then hit the notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Salamat og update lang ko if anak ko sa amuang trabaho. See you, bye bye. So na po sa highway going to Cebu na dong na o diyan na dahil dong sa na po sa highway. My body. Bye bye.
So, hello guys. Nanay ko sa akong food truck. Dili dali. So, hello guys. Abot na ko sa kong trabahoan karon. So, wata ka kapit dayon kay speaking na sa oras. Then duty na sad ko. Karon na ako sa El Corso. Tara guys, dara na ako sa Big Daddy Truck at trabaho. Yaman El Corso. Doon ito mo po. Sige, bye bye.